Moabut sa 9 milyones pesos ang danyo sa sunog nga miulbo pasado alas 2 ganinang kadlawon sa Barangay Paknaan, Mandaue City. Si Brgy sa report. Nadawat sa Mandaue City Fire Station ang alarma sa sunog alas 2:08 ganihang kadlawon. Giisa nila ang first alarm pagka alas 2:14. Matod ni Fire Officer 2 Mark Louis Yap, fire investigator sa Mandaue City Fire Station, nga giisa nila sa third alarm mga alas 2:49 sa kadlawon tungod sa pagdako sa kayo. Alas 4:12 na under control ang sunog. Nag-fire out alas 4:12 yun niya. Under control ta alas 4:12 tayo nag-fire out alas 5:20 na sa buntag. Matod ni Yap, napugnan nila ang pagkatap sa kayo sa kabalayan. Under investigation pa sir ang ato ang cause sa atong sunog. O baka tabukon mga panimay sir? Wala ra sir, na-contain gyud siya nato sir sa katong factory gyud sir, dito ra gyud siya na-contain. Gilamoy sa sunog ang usa ka storage facility nga nahimutang sa Zone Palia, Barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandaue. Kauban si Marlon Milgazo, Brgy. Balitang Bisdak.